Oh, ay gangad day. Ay gangad. Kita kay langob day no. Kita kay kwaknitan day. So, hi mga sis. Welcome sa YouTube channel, right? So, kung ka? Kapsuldir man, no? Bukid nga rin yung mahagbutong yung aning outfit. So, manjod, mahagbutong nisko. Okay, hala. Huwag na dyan nasipi at pagsulot si Nina. Da, labuan may manuruyag ko tanon. Iko gre. Labi ito rin, dagko-dagko na, mangga. Baga-baga biya akong sinilas, puwak na rin. Nabi na ang tao eh. Magkat sa takay mauwaw ko tayo. Update for today's video. Sa gahalat lang miday, kay nanguha pa sila globi siya. Mong kauban, wa day, ambot na lang. Saag banjilin day. Say dong, wow. Oh. Ilong na! Di ko mo katawabi kaya ako ilo kaya marag malatag sa mut. Marjog paluang ng kaob day pagkatagak ba. Diyos ko gino. Oh, ay gangad day. Ay gangad. Kita kay langob day no. Kita kay kwaknitan day. Mana to day naghulat pa ming badjilin kaya pa sa naabot silang baldiogang kuskus chika. So kami lang sa ni Christina day nagbantay day. Diyos ko gino. Oh. Karon pa kaday, may buong pag gano siyang naong ko yan, lain kayo, may buong pa dyan sa'yo, ginoo ko. Mura pa gano'n sa amin sila ba? Diba? Buak yan. Di ba kwantas bro? Balik 100. Law, sakto ra. Kasi guys, ano kasi, bukas, birthday ng anak niya, day. Ayan. So, magsalad ko no, may buko salad, day. Diyos ko ginoo. Wantis dito kay. Muna nga nanguha mig mga lubi. O butong. Pero nga pa mig lubi kay magtuno yung kanang kasag day. Diyos ko ginoo. So palit pag kasag si bayat yun nasa mo nga magtuno daw mig kasag. Oo. So karaugma po pagkaon sa dagat yung maligo ng dagat. Char. Pagka mga stress mo ng yung sitol nga dikuha. Kat day. Batog bayot. Ha? Ang pa ni matuhan na kadugay pa. Ito pa sila. Chikaho na to. Bajilin. Ay nga saag ba siguro tong. Halo! Abot mas banji dai. Maigog ka. Hoy, gano kadugay ba ninyo dai? Nagbaktas mo dai? Aw na. Bugat manggugso ang imong ilong. Ibo ko wala pa sila nagsunod. Banji dai das balde dai sa kusgos gis ginoo ko. Gahulat mi ma. Mga santi og utok dai. Like mother like son. Langayan ang buka si Marjon. Wow, bakit napunta sa akin yung problema mo? Oh, di ba? Ilong! Bukan kay mga ilong ay kay nanagan dai kay Diyos ko ginoo. Oh, to dai abot na sila. Flat day ko nilang motor mo, wala sila kasunod dayon sa mua. So, auto nga ibong mindugay man day, ang baldig ang kuskus to ba sila? Diyos ko ginoo. Maglok do jug nga lubi bayot ron. So, wish granted, abot na sila day. Hoy, yan daw, pagkay natin magsak. Oh, ningambak naman day siya. Ay, papa diha. Magkuskus na nagsugo day. Papa pare. Para sa birthday, tomorrow. Hala, ang bayot buang, gipangari ko, waday lubi. Lagi pinlan jud ko usas. Nayawa ang bayot. Hoy mak be. May yat at pa sa bodong pagka. Sabo man na, nayapa. Bayot unsa man na ilni. Lagi nagpakungkuha kasi nila may regane. Tay. Hoy unsa man na ilni si muntila tungol. Kauhaw ba? Yo ko. Ha? Giuhaw ka ulit ang yun na. Tarong-tarong lang siguro ng wording kauhaw.
Higo mo. Ang bayo to, nagpaila dyan niya ka na. Balimpyo ba na? Oo. Iligo lang ka na natin maahon. Limpyo, ang ang tubig sa kan. Iligo na lang. Tambal syuti ay ba? Ay. Apag na mo, ano? Igo na, oy! Nakutod, bumpiyan na tayo dahil. Ano, ulo eh? Ang ilong. Ano, oh? Pusog man, ah? Wala, Diyos ko. This video dahil sa naghakot, big butong dahil. Diyos ko ginoo. Ayan, oh. Bugat ka dahil. Hoy! Dawata! Ikaw direk ako nagkitrip video. Yawa ka ba yun? Tagkuha nito, tapula kay kanta ko. Bayot bugat ka yun dahil. Jay! Dah, dahil dyan mo gila karang buwan ang lubid ay. Lakaran ba ito sa buwan? Manat na manok. Saan ako? Buwak largo. Agay. Ang! Asa mo? Ato sa igbaw. Picture po si Papa Kapil. Lubing subol dahil. Wala rin ha? Tatulo? So update for today's video sa tati maraming kuskus dahil. So ti maraming kuskus with Banjalan. Oh, gwapa kayo man mong arig bukid dahil mong kuskus lang lubi. Gwapa kayo man sulot. Nakapla Emirates man. Ka-Fly Emirates man, labuan may manisko. Sang man. Feeling ako mag nangasaag ni sila dahil di sila mangutkot og lubi. Manisko tani. Diyan. Hmm. Ikaw takman. Pag may savings, makalitsyon. Diyos ko ginoo. Tutuyok lang dito ng talangagi na lang ang tao. Mga amaw, dubuto ko eh. Mama manay. Yawar lang. Bito, ay bukay ang naulhin mo magiging na tagi. Buwa. So dahil namin dito sa pabayot. Suot ng kalibunan dahi kay buring nagdadas baldi dahi. Diba pa? Kita na, naguna-una patang na ito baunon sila, nagkit-kit na dahi. Diba? Ting. Bayot buang. Fly Emirates. Saging kay. Dai ka na. Natupasag ugma. Lain. Hindi ba kamukhaon RT makakakuan makagtungol dato. Putra po dito di mo kog saging. Hoy, mukhaon ko kasag. Saging kasag ito mag. Bogo. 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 Yawa. Lagi yung Ondok at dito sa Dapli sa pa ba. So actually guys, wala pa sila Christina o si Ondok. Ito pa sila sa Igbaw. Kaya ningadto sila sa mga ninang o ninong sa bata. Silang baby. Tara, di, May ay, birthday June. man tomorrow. Samot ba yun? Tagok rin madungag ni man. Ginoo ka? Hi guys! So kagwapa dyan ako. Uy, basta mag-smile ko. Gwapa kayo, basta yun ako smile, ah, di ba? So dapat, wag lang ako sa mabalang, mag-uga akong wait nga, hindi ko fair day, no? Pero di ko buang day. Sige, siwa. So mo ni si Jerry day, o, di ba? Muna ang bana ni Bayhana, si Miss Fly Emirates. Muna yung nga na, si Miss Fly Emirates. Nya, og mama, himo na po siyang Adidas. Ilahin na po yung sulot day. So my God, I'm so very excited sa kaon tomorrow. Kaon day. 1 hour later. So hi everyone! So, Buka ng ilaw eh. Diyos ko ginoo, nangita min Christina day. Kasam sa sok-sok undo eh. So na may kailang lugar diri day. Manggar. So dami nakauban usa. Ha? Ba? Ay, no ko. No ding bayad na internet. So, muna to. May mga balay diri day so. Medyo mahunong-hunong ko vlog kay. Maawa man pud daw ay bisag inani ka baga akong naong may pagkaawa ko man pud yun. Ngita mi lang kasi na kay. Ay, nambahan Jinilin. Big for today's video so wala pa mi kakita lang Christina day then dami kabaskan unsa baning dana Diyos ko Ginoo tura man gud day kani siya na o kakahuyan pa nangasaag na jud mi bayot may gani kay kabaskan Jun, gitgit ka Jun. Wala ba tayo spot Jun? naman tay cellphone so bayobay man pud ta manguli niya tigmaw pa ni silang manguhag Gisukan sa amo, gihahak. mao pa ni silang manguhag balangoy I think so asa sila kini. So hi everyone. So update for today's video. So ngiob na day. So magbabay na ako kay ngiob na. Pakita ka ba Jelly maklaro pa ba? Di na ka maklaro day. Di na Jun maklaro. Di ba?
So update for today's video ba yun? So nakadaramig sunoy. Ayan. So sa mga ninang and ninong. So nanghatag silang sunoy. Then, utak ko day. Dapog. Sukas badang. Kami. Dili ako magsaan. Ayan ko saan ka wagaw. Oh, lang ko lang ha. Unsa ka day? Mana day? Imna pa ko sa kabaso siya. Matapos ka unya hati ka mga bisya. Oh, bodo telepon mo anak. Okay ra magbanguna mo. Di man sa akong manok. So update mo today's video day. So nakadaan na may suka ba yun sa mga ninang ang ninong and nadaan na ng manok day sunoy pa jud. Sa magpabunyag ko gutro. Sila akong kuhaong ninang ninong kay daghang mahatag. Kaya maglagaw trabaho virus ako dito inong tumak eh. Hindi mo gataw. Lumag nung nagmumuang dako. Paningot ako ni sakit. Sa nga, wala ko mas manok. Ya kaya di ba madapan ako tumuang ito. Siguro ba gusto rin sila sa ito sabi niya. Asa sumbak ako sa ina ma. Pilari ko, bumani. Panon magay may ginatulo. Mas una pa kayo. Niwang pa kas kawayan. Semua na suka day. Bit buring. Namagi kayo hanap ng darat iba. Belanghoy. Teh. Suga na nas gawas day. Iko ka? Si kaka pag nang sigaan. Ako deh. Dia ada bentuk yaka. Tak marunong mo kunin tabo. Priya raman to uing balik mo. Kasan itu kan? Dako patandaan dito. Ya kadami sunoy ay. Kadami sunoy ay. Sabar, lana ka ba ko? Ano? Apa tadi mo? Ayan, anak kayo. Dako po, kadami ka ba? Dali. Nag-video-video ka pa naman sa gabi na. Ninang ni, ito siya ba ninong? Belanghoy. Si Peter si kabuang. Suno yung kuha eh. Ihaw ni? Oo. Amo, tiyawan ba ka nila? Ganayaw na yun, wag na na. Baylo ang tanag mga kapagpita ko. Suka ko Suka. Ang gibuta ka mag-siling. Nas na. Bago pa na eh. Katong tuba ganina. Tuba pa manig baho. Tara. Bago pa na. Puti na to kapit ng pader sa injin. Puti. Apa sagi? Asas, madato juga anak.